Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live labi na tungod nining panahon sa pandemya mas midaghan kuno ang mahilig na karon sa pag road trip suroy sab sa lain-laing bahin dinhi sa probinsya ug tungod niini midaghan og nauso sab karon kining mga photographers nga mag-atang sa kadalanan sa highway baka aron makakuha og hulagway sa mga riders o sa ilang mga angkas. Syempre atong pakisayra ng istorya kabahin ni mga kapuso kay makauban nato usa ka photographer nga mahiligon sab mohimo niini for free kinsa iyang maatlan. Makauban nato karong buntaga si Christian Archival. Good morning, Sir Christian. Morning, Sir Nix. Morning. Daghang salamat sir sa pag-uban kanamo karong buntaga. Unsa may istorya ani sir kining mga photographers nato nga hilig na pod nga mag-atang di sa kadalanan sir dilabi na dinhi sa Trans Central Highway. Nagsabot mo ani sir unsa may istorya ani nganong na nahuna-hunaan ni ninyo? Naguna na mga photographer sa una nga hilig pod magatuan pod sa DCH. Then naatol guro nga napod sila yung kamera, muto nag picture, record og video nga hangtod nanaghan ba. Simura unindot man nga mo siguro oban ni sunod pod. In your case sir, kanus amang ka nagsugod ani nga magtambay ka unsa orasa man ni sa adlaw ka sir mag-atang diha sa Trans Central Highway? Nagsugod ko aning mga by November last year 2020. Eh tungod lang sa wala na trabaho ana na na po na ako stress reliever sir ba. So depende ra gyud sa oras namo kung libre makadalikit og saka total sa siraw ra man ko. Candid gyud ni nga mga photo sir o na uban ani nga maingon tang manghunong gyud sir para magpakuha og pictures ninyo? Uban sir candid pero nagi mo unong sa tungod mo kay kami man pod naman pod may kanang mga sticker sir ba sabi mo ni imong previous yung uta na unsay page nimo ana tagaan na mo og sticker libre ra gihapon. Nya uban magpatuyo gyud og picture. Nya afterwards sir kanang i-upload nimo kanus man nimo upload ni mga photos para mag-grab pod sa katong mga nanglaag ita pod. Panalitan kung na-picture ko karon so by tonight or gabi ma-upload kung depende ra gyud kung walay laing gibuhat kay kung dili ka busy kay i-edit naman gud na usa-usahon pa og edit so kung daghan kay kag nakuha nga picture dugay-dugay jud ka ma-upload. So far Sir Christian sukad ka nagsugod ani sir nahilig ka ani wa ba kuno sir mga giinguntang nang reklamo kay mainguntang nasakpan na hinuon nga nang laag do nila inkuyog baka ha? Sa ako ang lang nga part daghan na gyud ang ni PM nako nga dili i-upload ipa-delete lang ana kay kasakpan sa mga pares ang ubang sakay kay mga illegal di ay. Oy buhat sir kasi kumuhangyo sila ipa-delete ra pod oy daga istorya ana. Sir kini mo pagka mahiligon sa photography Sir Christian, can you tell us your story because we learned nga kani adto mobile phone rin imong gigamit sir before ka naka DSLR? Nagsugod na tungod kay na ako'y kauban sa club na pamicture po sila. Then influensyahan lang ko ba. Moto nga yana ko nga unsa kay gama no kung cellphone atong gamiton. Sige suway. Kung pagsuway na ko ay okay ra man di ay. Suka dato sir mo to una na ko nga picture. Do mao to nga kaning kamot ko nga makakuan makatigom-tigom mo to nakapalit po second hand na DSLR. Alipay na kay ko ato. To cap this off Sir Christian, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga sir og siguro pohon makuhaan nimo sila sir asa man nila makita ni nga mga social media accounts sir. Mag-amping dili lang ta reckless town padagan ug ginay pinagakuan dapat safe driving, defensive driving, then kining mga dala ninyo nga dala nga basura nga kanang ditang patakag labay para
limpyo lang gyapon ng palibot ba. Akong social media account, FB page, pangitaalan ninyo, i-search lang Provincianics. Magpasalamat mig dako sa imong pagpaambit sa istorya karong buntaga. Thank you so much, Christian Archival. Daghang salamat po. Thank you, Sir Nix. Salamat.